Handu mana so sa ka. Adlaw ka ninyong tanan nga mga sukik na paminaw ni nga dumanan sa kaawit. Inguman sa mga artista nga makatawag kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Angie. Sa di ba gusugdan sa pagsaysay akong kaagi, paling sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, iingatan ka. Huy, Yads, wa pa ka mahumandi, ha? Uy, daghang ibilin trabaho si Sir na ako, uy. Sukat ka ni-absent kong pila ka adlaw tungkol ka nagbantay ko ni mama sa ospital. Iyan akong gano ka ng mga trabaho kong dinhi. Ay, sos, murabi kagkaroon pa ng atong manager, no? Ay, to na, Yads. Manglaag na ba mo yung gabi, eh? Basin o ganahan ka mo ba na mo? Ay, dili pwede yads, uy. May makabantay ni mama. Kanatay mo igagaw? Ang to alas 7 sa gabi ra akong giingon nga, bantayan ni si mama. Kung mulapas ko, lain na siya bayad. Inadlabi akong bayad anak niya para lang makabantay ni mama. Ah, grabe. Di madaghang yun, bisag igagaw mo? Di, gyud. Magyaw-yaw pa mag-ani. Pero sige na lang, uy. Paubos lang yun yung kabos. Ay, hindi sa ko gustong musamok sa isuon. Narisay kagaling mong pamilya, napay upat ka anak. Huwag di ko laing saligan, Yads. Ang ako rin kagaling mo. Yads. Anak, pasensya na yun ka, ha? Gikan pagkadik ka na trabaho, diritso na yung padirig ating manako. Si Mama Baya. Huwag liya problema na ko, Ma. Kuna pa lang kinunta tayo kwarta. Makapahuay na kinunta ka na. Kasi kaya kung mauya ay kabalag ka. Dili sangtod-sangtod inguntaan ni. Nagtuyok ang kalibutan, Ma. Naaman tuta sa ubos karon, pero maabot ang panahon. Nagkatasan unya mo ito as ibabaw pohon. Nahibaw ko nga matuman na, Dak. Kaya nakita na ako kung unsa ka, kakugihan o papuutan ka pagkaanak. Ay, salamat, Ma. Yads, basin o ganahan ka mag-reseller sa baligya sa akong uncle. O sa mga product, Yads? Mga makeup good? O bisag unsa basta mga pangarti sa babae ba? Naasay mga sabon, suwayi. Ha? Inong angkol ang namaligyan, Ma? Oo, kaya mo may kusog. Mao mo na napilian niya. Sige na, Yads, pa maka-extra income set ka pa. Oh, sige ba? Yads, kung sa may opportunity nga makakwarta ko, i-grabe na nako. Kana! Ah, sige, sige. Ako inon ako, uncle, ha, para kamo may mag-istorya. Pwede gid kayo, Day. Naghalin magadi ko daghang nga lalaki ko. Ikaw pa ka? Lalaki mo sa kuya, nagbinabahay lang ko. Ay, akin yung kuya. Kinahanglan ba kung mupagawas og kwarta, kuya? Ayaw na. Ani na lang. Pang picture ni ang mga balikya, aron mo imong ipakita sa imong mga customer. Unya kung naay mo order, ari ako dayon para makuha nimo. Daghan mo kong stocks. Ay, okay, kuya. Salamat kay kuya. Karon nga, na may opportunity nga makakwarta og dak-udak ko. Dipindis ko pagpaning kamot, di na gid din ako sikan pa. Muliho kog maayo. Mukayod ko para mahawas mi ni mama sa kalisod. Manganbas ko maayo aron madaghan-daghan kog halin. Wow! Biliban ako ni mo, Angie. So, sa pila lang ka adlaw, daghan kay kaghalin. Dili gina ikahibong, tiyo. Kaya daghan man na siya mabaligyaan, good. Daghan na siya og friends, kaya maayo galing tawa kong Jumega, good. Ay, nanintama na sa kog maayo, kuya. Swerte kay ko nga naka-reseller kung sama nimo. Dako na gani kayo kag halinsod lang sa pila ka adlaw. Unsa na lang hagon, muabot og pila ka semana. Buwan o tuig. Maugit, tiyo. Padayon na ka na, Angie, ha? Naiba ko nga, mulambog bigkaan. Salamat, kuya. Oh, ma. Na nagkadagang stocks ng tambal, ma, ha? Di na ka mahutdaan, na. Ugod kamay lang kanyang habilin, paibaw arayin ko, aron mapalitan, ti kadayon. Ay, salamat kayo, nak, ha. Ug salamat kay sa imong grabing paningkamot tungod sa imong pagpangga nako.
Unta, dili ka mausap, Angie. Ay, si mama. Ay, kapala ka mo, eh. Dili ko mausab. Makwartahan lang ko, pero ako lang gihapon ang Angie nga nagpangga o nagmahal ni mo. Angie, ako chika ni mo. Uy, usa man na hari kya? Ipalit man ko sa baligyan ni mo sabon, no? Oo. Hindi ka yun man ko. Matang nipalit ko 5 kabuok ni mo. Unya. O isuway na kong baligya. As in, daghan kinakauyon. O tako'y 25 ka-orders ka ron. Uy, tinuod ka. Wow, kayo. Mang please lang, kuha ng stocks ni mo para matnan ako sila. Ah, sige. Ay, kabalag ka. Karoon man sa tong trabaho, muadto magyug ko kay magkuha sa kong mga orders. Iapila ko ng imo. Lord, salamat kaayo. Wag yung kunin mo pasagdi. O salamat kay sa mga grasya mo gihatag na mo. Ako, yun ang pingan, Lord. Hinay-hinay na ako mapalit ang tanan akong mga gusto. Hinay-hinay nang matuman ang akong mga pangandoy. Ma, pag-ilis. Ha? Nga naman na. Manlakaw ta, ma. Ay, mag-unsa man ta din, hinak. Ay, hala kanindot sa bayo. Ganahan ka, anak? Kinsa may di kanahan, anak nak. Uy, kanindot, anak. Ay, ato na, ma. Ha? Ug sugod karon, ana na tapuyo. Anak, tinuod ka? Salamat, nak. Salamat. Nak, busy ka? Ay, dili naman, ma. Gikan ko nagkwenta sa mga halin. Nga naman unta. Kuan ka nang dinhemang ko di mong ikagaw nga si Jerome gahapon. Ikaw untay iyang tuyo, pero nilakaw man ka. Mau ba? Nga naman unta, ma. Manghuwam ko no siya kwarta, nak. Manguha mo kwarta? Di mo ganito magkahangyo na niya sa panahon nga na kinahanglan patama? Kinahanglan nga tanan itong ipamalihog niya na ibayad. Niya karon manguha siya kwarta? Oy, di ko masugot mabahala siya. Pero, Ma, wala na ko pamunita ang kwarta sa daan, ha? Grabe ako pa ning kamot og tahaguan ni. Ug wa tay utang kaubuto ni Jerome. Kay binayran ang kanilang pagserbisyo din hinato. Oh, Atrisa, may kinasuloy mo. Ang sige manig pangita imong pakumangko nimo. Giningaw ko no siya nimo. Og napod siya hangyo. Usa man na? Angie, Hmm. pwede ka mo watch akong performance sa school next week. Masayaw mo ko, auntie. O, tanan ko nga na ako. Ay, ka-sweet. Sige dong, sige. Muadto si auntie ni mo, okay? Yay! Thank you, auntie! Angie, di apa man lagi ka. Abi na kubutan ka sa performance ni Dudong. Ambot na kag manayon ako dito, maoy. Eh, wa ko mahibaw it. Napa ba ko'y maabdan, wa na. Daghan pa magugugi trabaho. Pero nak ni saan baya ka? Upila na sad kahikayon ka pirmi nga wa na sa tapok-tapok sa atong pamilya. Di ka ba makasabot, ma? Busy ko. Nagtrabaho ko o nagnegosyo pa yung ko. May magnagligaw-ligaw ako din, he? Nawarta ko, oy! Oh, Angie, pero nak, gusto lang nako nga makauban ka na mo pirmi. Dili pod sa tandang higayon, magsikik kag trabaho, anak. Sapa ka na, ma, oy! Kamu sa'yo makapahimo sa tanan ko pa rin kamot, ba? O ayaw ko pogngi, hindi na ko gusto mo balik ta sa kalisod. Angie. Dili kita maayo imong gibuhat, Yads. Oh, ako ni Nonoy sa'yo.
Naningkamot kong trabaho para mong duha ni mama. Pero sayop, nga gingon adto ni mong mama. Pinanalago na nahibiling tuig sa imong mama, Yads. Sabta talaga yung inahan mo kung ano sa may gusto niya. Ay sus, nilang sa siya ang imo reklamo, Yads, oy. Swerte siya. Kaya nahatag ako niya ang kaninang pinahanglan. Ngawa na ko siya pasagdi. Yads. Luto na ni. Okay na ni. Uy, ako naman di ay. Pero ako ko makakita ni mama nga ni bangon. Ako siya doon sa kwarto beron. Maniod po nami. Mama, Ma? Ma, mata ma. Ma? Ma? Ginoo ko. Ma, tubag ako. Ma? Ma! Nako, mataos ang imong mama, Sir Angie. Unsa, Dok? Huwag ang cause, ani, kay na-cardiac arrest siya. Dok? Just pray for your mama, Sir Angie. Dok? Ma? Ma, sorry. Bago magunahon na. Nagmahay kong gihot ako ang tanan akong oras sa trabaho. Sikong lang nasa tukaw ma. Pero napasagdan ka, gato di buong pamilya. Pasaluwag ko. Pasaluwag ko. Ako isaan nga, mamawi ko ni mo. Basta bumata na lang ka, ma. Please, ma. Mata ka! Dok! Dok! Sa pagkakaroon, dili pa makaistorya dayon si mama nimo. Kay hinay pa ang healing niya. But she's okay. Mao ngayon ang kabalaka. Salamat, Dok. Thank you, Dok. Thank you. Nagkadaog ka ito, ma. Okay na ka. Huwag ako'y bahalan mo, ati mani mo, ma. Akong ihatag di mo ang tanan ng oras. I love you, ma. Tinuod, lisod para na ako ang pagbahin-bahin sa kong oras sa trabaho, sa negosyo o sa pamilya. Pero di ko gustong usikan ang mga nabiling adlaw sa kong pinanggang mga mahal sa kinabuhi. Di ko gusto magmahay usab. Di na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RNN. Oh, nga nung nagbugot man ang naong nimo. May ubos lang ko ni Papa, ma. Ingon siya nga magkikita siya na ako. Nung laag ko na mi. Pero, wa man gahapon. Nak, Bisan og dako na ko manu. Og nagtrabaho na ko. Pero nagkinahanglan pa gihapon ko niya. Kalipay gihapon ako kung makauban ako si Papa. pero nak, nahibaw baya ka sa atong sitwasyon. O lagi. Nahibaw man ko nga na ni pamilya si Papa una ta ni abot siyang kinabuhi. Pero manong ako may mag-antos kawa mo ko isama. Sige lang, nak. Ang importante nga wa tapasagdi ni Papa nimo. O padayon gihapon sa iyang pagmonitor nimo. Ayaw ka pala ka. Makapaborasad unya kapuhon. Gina, pag-ilis o andama ang imong mga butang. Ha? Nga naman pa? Nagkasabot mi ni mama ni mo nga aray na ka puyo uban ako. O unsa pa? O niya ako mga igsuon? Ang imong asawa? Nagkaistorya na mi. Nagkasinabot na mi nga kinahanglan nga dinhi ka na uban ako. Magkauban na kita, anak. Salamat pa! Ay, ni mo sa? Oh, kuya? Naibaw ko. Nakay giapas ni Papa, no? Nagtuo ka nga binlan kaniyag apil sa iyang katigayon, ha? Wa ko'y labot sa katigayon na ni Papa.
Ug wagan ko mahibaw kung unsay katigayonan niya. Ang ako lang gusto nga makauban ako si Papa. Maura na. O kung nagtuo kang mahadlok ko nimo bisag magguwang pati ka, nasayop ka. Kuya, wag mo. Gusto kang isumbong ti kang papa? O sige! Sige, sumbong! Ha, parihara ta nga anak ni Papa, uy. O ikaw pag yun may nag-una-una. Mao sige! Isumbong ka ni Papa! Kaisop ni mo, girl. Uy. Nahibaw na ko ng mga klase sa mga tao, uy. Feeling nila, mga labaw sila. Maong sayon-sayon nun ako nila. Oo, nahibaw man ko nga anak ko sa kabit ni Papa ba? Pero okay sa, girl. Maong di ko musugot na daog-daogon ko nila. Anak gid, girl. Super cute. Di agad ko bilib mo, babe. Karang di ka magpadaog-daog ni bising kinsa. Of course, no? Si Papa ra mo inay katungod nga mustorya na ko kung unsay angay na kong buhaton. Wa sila'y labot. Ka-strong ba din mo, babe? Oo, uy. Mao nang ikaw, ayaw gid pagbinuang nako, ha? Kay bisan og pinangga nako si Papa. Dili ko gusto og lalaki nga sama niya na magbinuang og babae. Uy, di na nga hitabo, babe. Ikaw rin lang ako. Good. Uma na nako, eh. Sa makisudan din sa bahay. Sa may gipangita niyo? Sudan. Wa na. Amo nang gihurot ang gida nga sudan ni papa. Oh. Nga naman. Ganahan lang eh. O para lang sa tugyan na mo ang sudan. Kay kami man ang legal nga anak ni papa. Kasabot ako. Mga patay gutom. Sa tug gisulti nimo? Wa. Pagtarong ka? Agay, oy, buhi ko! Ang sa bagay din, he, ha? Oh, buhay si Gina dong. Ayaw pagkapil-apil pa. Gusit ni bayana. Pawa gudi pa. Ay, ginoo ko, magitok mo si Papa! Pa! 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 Oh, girl. Nagbantay ko ni Papa karon. Ang igsuon nimong buotan, nga mo'y nagtukmo di Papa nimo, hain naman ron. Ato, idagan. Naglibog tingali tungkol sa iyang buhaton. Unya, unsa man okay ra kay diha? Paglisod na ba kong anak, kay duty para pa ko. Okay ra. Nanangin naman sa ko ni boss ka, dili sa ko makaduty. So, ayan na sa nakong tawag si Pete kay day off man niya karon. Busy ko? Ha? Oo, magkay-duty, di ba? Oo, pero nakibuhaton. Sige na, busy mo. Pero Pete... hello? Hello? Oh, noon sa Malaysia. Bahala ka, eh. Too siguro kang mawili ko ni mo. Ayaw puni ang lambat sa kong opit. Si Papa ang akong ginauna karon. Ma'am Jenna? Doc, o dyan kahimtang ni Papa? I'm sorry, Ma'am. Pero wa na si Papa ni mo. Unsay wa na? Di pa ning kamutan na mo kutob sa mumahimo nga matabangan siya. Pero daghan og dugo ang nawaha niya. Unsa? Roger, nga naman. Nga rin biyang at maminin mo. Wa tabiya ini Papa, tita. Ang imong buotan nga anak mo hinungdan nga nung nawa si Papa. Unsa to gisulti nimo? Ha? Imong gipasangin lang ang akong anak? Aksidente ang nahitabo. Kung aksidente pa, nga nung nahadlok man siya. Nga nung wa man siya magpakita sukad nga nahitabo to. Animal ka? Pasangin ka akong anak ka! Nagtuwa kang mahadlok ko nimo? Ha? Ha?
Gamay ra gyud di ay nga ni paulit na lang ka dinhi sa ato, nak. Wa naman siya rason para magpabilin pa ko dito, ma. Wa na si Papa. Bilibag gyud ako sa imong ka-strong, nak, uy. Di gyud ka masayon-sayo ni bisan kinsa. Proud kaayo ko nimo, anak. Salamat, ma. Og maayo unta nga ingon ana sad ka sa imong uyap. Ha? Ngaon sa man? Nga dili ka magpakamartir. Nga naa kay kaiso nga mobiya kung binuangan ra ka. Ay, ma. Dili gid na mahitabo nga magpakamartir ko. Dili ko mo tolerate og mga cheaters, ma. Anak. Kalusan lang mo nagbuwag ni Pete. Ha? Nagbuwag? Wa man may magbuwag. Ha? Hala, nakitaan lagi na ko siya nga naikuyo ka babae, karon lang cute. Ha? Asa man? Bigaon kaya ko! Ha? Ha? Sige, sokol! Sokol! Nakay kaisog ang mga ilugog laki niya, wakay kaisog ang musokol ako karon, ha? Sige! Sokol! Dapat ang parigod. Kinsa man ka, ha? Kinsa ka? Uyab ko ni Pete. Unsa? Pete, unsa ko di? Nani ka iyak? Hayop ka! Hayop ka, Buset! Ah! Gina, Unsa man? Gusto ka mo apa sa imong babay? O sige! Lakaw! Nagtuo kag bawili ko ni mo, Pete. wala na kapait mo. Ay super kay ka-strong nga pagkababay. Unsa? Sige kay imo na ko nga. Di rin ko magbinuang kay di ka mawili na ko. Nga di ka masakit kung mawa ko nimo. Luminanti kay kang pagbabay. Umurag pero nili mong ipafeel ako nga dili ko importante nimo. Nga dili ka masakitan kung mawa ko nimo. Pete. Ug tungod na inahinin akong nawadaan og gana nimo. Hangtod nga nawa na nga akong feelings para nimo, Gina. Unsa? Mong sorry. Pero dili ako. Buwag na ta. Pete. Tungod lang yun sa pagka-strong sa akong personality. Nawa ang lalaki nga akong gimahal. Pero wala na lang sa pinakupog sa sipit nga dili ko biyaan. Pero nahimunin akong lason og ako ning i-apply sa akong mauyab pohon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power, RMN. Graduate ka nga, valedictorian. Sa paninguha rin na sa pagtuon, uy. Dili ko mutuo nga doon ay tao nga pugo. Maog yun, pero di lang yun ta magkitaan ni. Uy, nga nugod taong dili. Bisan pa og, graduate na ta. Magkita gihapon ta, uy. Magsabot ta kung asa ta nga eskwelahan may eskwela sa college aron magkita gihapon ta. Bitaw no? Bright yun ka, uy. Appear. Appear. Mimi. Oh. Unang adlaw karon sa imong pag-eskwela sa college. Kuidaw ha, basta mag-uyab-uyab ka dayon ha? Lahi na ra ba ang mga batan-on nga imong makauban? Ay, naunsa man sa nis mama, uy. Walang gihapon kay salig na ako, ma. Nga ako man ganing gi-proof ninyo nga seryoso ko sa akong pagtuon. Gani, valedictorian pa man gani ko. Mao lagi. Kahit daw bitaw mi, ug nagpasalamat yun mi ni Papa nimo ana. Mao nga karon, lahi na sad ni nga hagit nimo. Hinaot pa unta nga susama sa gihapon, magmalampuson ka sa imong pagtuon. Ayaw ka pala ka, Mader. Maninguha yun ko, aron ko magkahuman sa akong pagtungha. Nako, human sa akong klase. Ha? Asa man? At mi sa Plaza Independensya na may kalihukan karon ngadto sa mga sama nato mga estudyante. Ha? Unsa man na siya? Basta kuyog lang nako. Ganahan lagi ka unya. Daghan man ngadto nga classmate nato sa high school. Muadto man sad gani si Josh, ang imong secret crush. Ha? Sige na, kuyugi lang ko good, ha? Please. Sige. Kinahanglan ang iyong atensyon. Diya kita karoon din aron atong ipakita sa atong gobyerno na kita nga mga estudyante naghugpong aron ipakita nga dako kitang supat
sa kanatuig na lang nga pag-increase sa tong tuition fee. Unsa gud ni? Rally man lagi ning atong giani. Maobitaw mo apil taan ning kalihukan dayb kay para sa dinatong mga estudyante. Karon, ang atuwa na usab nga kauban ug usa sa nagpasiugdan ni ingong kalihukan. Siya usa kay estudyante nga parehas nato nangutana sa katarungan. Ihatid ko kamo ni Diyos Tabarlo. Pakpak! Uy, day, si Diyos na day. Ang imong crush nga mauna mo sulti. Day, si Josh, naapaingon nga ni. Ha? Uy, nag-blush mo lagi ka. Sapat dia, uy. Bisag wa ka ni. Hi, girls. Hi, Josh! Indutan ni mo gisulti sa stage, oy. Nakita na ako ang tanan na minaw gyud mi nimo. Ingon gyud ni ana. Aron mabati ug masabtan sa mga naminaw, nga dili na gyud maayo lang pagpaantos sa mga pobre nga mga estudyante. O ingon man sa mga ginikanan niini. Nga bisag unsaon sa pagpaninguha, pobre lang gyapon. Nya karon, ni taas sa tuition fee. Di na ta masugot niya ana. Kanindot niya manulti, uy. Uy, naunsa man ka, uy, natulala man ta. Hi, Mimi. Kumusta naman ka? Okay lang. Day, nagstorya mi ni Josh atong usang adlaw. Ug. Ay! Ano ka, uy? Malipay gyud ka sa akong ibalita ni mo, Day. Unsa man lagi na? Okay lang ba kuno kung mamisita sa inyo? Naadi siya gitago nga pagbati sa ni mo, Day. Huwag ka nang tinuod, Mimi. Mahal ko ikaw. Huwag man hinaot ko nga dili ko mong pakyason. Josh, mga bata pa man tagod. Okay lang ko sa imong nakabot nga kung napakyas ko. Sige, di lang ko magdugay. Mauli na lang ko. Ato na ko. Kadiyot lang. Uwa man ko mag-ingon nga pakyas ka. Sa ato pa, uyab na ta. Haot na kong ipasabot ba? Nga dili sa karon nga sugton ti ka. Ano sa pamda eh? Kailan di na ako magkapaabot? Ang karon ug ugma, maura na eh. Magkauyab lagi hapon ta. Busa karon, aron taas tag-agi, uyab na ta. Okay ba? Sige na lang, uy. Mamugos man ka. Yes! Muna ikong ginahas babae, dili pakipot. So, uyab na ta. Laino ni mo, uy. Mangalit magkag-kiss sa akong lips. Uyab na ko ta. Ako nagwitag iyan ni mo. So, natural lang nga sa usa ka nag-uyab nga mag-kiss, di ba? Maulagi, pero dili ka mangalit. Basin unya og naay makakita nato nga laing tao. Bahala na sila, eh. Ay, dukaya mo labay sa adlaw, uy. Kadukay basad mahuman aning Domingo, ha? Ugma, Lunes na ugma. Nya, magkita mi ni Josh. Ay, duha pa lang gani ka adlaw nga wala mi magkita. Gimingaw naman ko niya, uy. Ay, gugma naman ka ning kipati na ako. Recorded by Radio Mo TV. Mercy! Uy, Day! Hala, no? Kablumi na mo, Day. Uy! Kagwapa! Nagod nimo. Ay, minisamot kalutaw ang imong kaanyag. Sapat ya, uy. Puro lagi ka binuang. Ita ka ni Josh, Day? Uy! Nangita man. Uyab na mo, no? Tugan sa tinuod. Oh, uyab na may best. Ay, parison kaayo mo, Day. Sapat ya, uy. Uy, asa ba? Kita ka ba ni Josh? Dito man to sa kantin. Ako nakitaan ganiha. So, ilang adto. Sige, ako nang atuon na. Diya ka una. Kuhig ta karong gabi, eh. Kuyugi ko, ha? Ha? Asa man? Nami initiation sa among mabag-o mga kauban sa buhat. Kadali raman ka nga. Ay, daliran na siya. Adto ta sa usa ka beach resort. Basin uga, kasabano niya ko ni mama. O basta, pangitay kong pagi nga makakuyog ka na ko. Kaya kung dili, ay napakita na ko eh. Oh, Josh! Ay,
kaning mong lugar sa sama na itong nagkuyat. Josh, kapiin naman kayo. Di pangita na ko ni mama o papa ron. Manguli na tana. Yan ako. Sam ka, uy. O pwede pagkabot na to. Tugnaw naman kaayo din is cottage, uy. Gitugnaw na ko. Uli na ta pa. Gitugnaw ka? Sige. Mamalhin ta nga to sa kwarto ng akong gibangan. Aron dili ka tugnawon. Tara. Ha? Kwarto? Kita na doha? Oo. Nanda eh. Iyabot ta. Dili ko eh. Takot ka eh. Sige eh. Uli lang ta. Ihatol lang ti ka. Nasuko ka? Sa'y tanaw ni mo. Glagot ko sa mga babae nga paglipat eh. Josh. Kay, nagstorya mi ni Josh pa. Buwag na day mo. Mauna i-insulti ni mo, day? Mauna. Nga naman di ay. Mapaday mo nagbuwag? Aw. Mauman ka na i-insulti ni mo. Wala ko'y mahimo, ana. Uy, nga naman di ay. Nag-away mo. Josh, ngayon mo bang mag-istorya ta? Maya to istoryahan, oy. Wala tayo anging istoryahan. Igo na to nga rason nga wag ka may gugman ako. No, nasayop ka. Mahal ti ka. Kung mahal pa unta ko nimo, niya itong higayon na imo untang gihatag nga akong gusto. Ha? Unsa man kayo mong gusto itong kayo na? Uwa man ko mahibaw. Ang gusto nako nga imong i-prove nako nga gigugmag yung unta ko nimo. Unsa man lagi? Ako nang ihatag nimo. Unsa man na? Gusto kong ihatag nimo ang imong pagkababay. Unsa? Pero, mga bata pa taan ng butanga, Josh. Oh, hindi ka. Ato na ko. Adiyot lang. Kuan man, kuan. Unsa? Sige. Masugot ko. Mapakita ko lang yung mga mahal na ka. Tinuod ka? Oo, masugot ko. Hindi ka lang mawaha na ako. Josh, sakto ka ni atong pagkabuhaton. Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Josh, bata para ba kayo ta? Sige na. Josh. Talain sa akong gipati ko. Mura man og malipong ko. Lain kayo nga akong gipati. Oh, naunsa ka? Papaday ka musod sa klase? Naglain man ang akong lawas, ma. Hala, sige. Pahuway lang una din, ha? Kaya magpa-check up unya tayo, nagbalik na ako. Oh. Sige. Ikaw na lahatod ani lang ang kumari nita, oh. Unsa man na? Ay, fresh lumpia, good. Nag-order man siya. Kabahuan na, ma, uy. Nga no good town nga karon ka man lang bahuan, ani. Mao man gud niya nga ato negosyo? Oh, Ginoo ko? Tugan sa tinuod? Mabdus ka? Unsa? Aambot ko mahibaw, ma. Nakahibaw ko. Mao ka na ang bation sa usa ka babae nga mabdos. Daan pa ko? Kinsa imahan anak? Kinsa? Asaylo ako, ma. Nahigugmaman ko niya. Ni Josh. Unsa? Kabata pa nimo? 14 anyos ka pa gani? Gugma? Maunay mo patay nimo. O kanamo nga imong ginikanan. Niundang ko sa akong pag-eskwela na itong hikayo na. Og nanganak ko sa usa ka batang lalaki. Humala itong itabua, wa nagkipakita si Josh na ko. Kaya gipalarga man ni sa iyang ginikanan. Og namali na usab sila og puyo. Wala kong maibaw kung asa sila magpuyo. Wa mo tuman si Josh sa iyang gisaad na ko. Josh, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga dili mo buhaton sa ubang papayang imong gibuhat nako.
Daghang salamat sa inyong pagtagat sa akong suwat. More power sa RMN. God bless us all. No, kita man nga ikalang kaagin ni Mimi nga taga kawit Medellin, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkalahan, too much. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shania. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Your Love. I'm sorry, Shania. Pero, mag-ibuwag na ko nimo. Raven, ang sagot ni. Nagkikita ka na ko, ano nga buwagan ko? Actually, Shania, lugar ko kasunod ni Manny. Pero, di ko kay gayon kay permi kang busy. Raven. Sorry. Pero man ang rason nga tingali, mau na fill out of love ko, tod kay. Wala kay time na ako. Mas naap kay time sa mong trabaho. To the point nga, nalimutan may uyab ka. Raven, please. Please, ayaw di ko hatan ako. Promise, masatagan pati kag gayon karon. Masatagan pati kag oras. Ayaw lang kong buwag di, please. Sorry, Shania. Pero nagkasaadag ko dito sa lang babae nga ako siya pagkasan. Unsa? Mabdo siya ron. Sorry. Raven. Kaya karon maghilak-hilak na ka. Kubuto na una-uno, sa bayagin nimo. Di ba kapilan ako nagsulti nimo nga bisag unsa pa na ka-in love ang tao nimo, moabot gyud ang punto nga mapulan na nimo. Kalait sa dimo, uy. Nasakit na gali ko, imo pag ikong sabutan. Ano di ay? Naday mausab ko mo comfort ko nimo. Pag-comfort ka ha. Di ba mabalik pa si Raven nimo? Pwede niyo uno na siya. And plus the fact nga may anak na sila. Day. Ihilak ng tanan, Jay. Then after, pakigmingle sa lain. Tunsa? Hello! Kung nakakitag lain si Raven, makakita rasad kaglain, no? Dili na kasi ang lalaki sa kalibutan. Day. Yung sa maning message request akong Facebook? Clark? Unya, nga naman pala mo reply eh. Dili ko ganahan, uy. Ha? Nga naman? Di ko gusto ang naka-uniform, uy. Ha? Unsa naka-uniform ba? Polisiya, day. For sure, daghan ka ligit-chatan. Dili lang kay ako. Hala, judgmental kay ka Ay, advance lang ko mag-isip, no? Hala, ila-ilaha sa good. Anyway, di mo na ni mo uyabon dayon. Sige mo sa chat, uy. Kada-adlaw naman lang. Ako ni replyan, be. Ano na pag manisiya, uy? Hello? Thank you nga, nabitay ka ako. Nga nung nanawag day ka? Walang. Boring mood. Kunya, gusto sa kong makadungog si Mutihog. Wala mo kayo gusto ko. Wa na. Ha? Naawang na to pero gibuwagan nung ko. Lusa? Siya mo kagwapa. Siya ba'y nagibuwag mo? Kanggaw ko niya. Ilang itang Diyosikan, miss. Oh. Kung ako'y mamuyagbi mo, doon ako chance. Unsa? Unya, yun sa manin mo? Akong giingnan nga dili pa ko andam. Usa pa day. Ang wala ko mauyon ni tungod kay taga Mindanao siya. Unsa? Dili ko gusto LDR, no? Magbinuang magaling ng naaras doon. Kala na bakhang naas layo. Friend. Parang matuloy ka nga seryoso ka di mo. Mana ko si mo. Ha? Magunsa man ka din eh? Magsita ko ni mo. Unsa? Anaon di ka. Clark. Basin og seryoso din si nimo, uy. Ilaliman ka ng muan lang gud siya og Cebu aron makakita nimo. So meaning, seryoso gid siya nimo, di ba? Kaha? You will never know if you won't even try.
Siya na niya. Hello? Nako, nagawait mo. Kunya, nagkakapag-red. Niya ako sa... nag-pink ko. Ikaw na ni Kaway? Oo, ako. Wait anaw na ka? Nagwapo niya. Raya! Clark. Paano? Nakita lagi ka. So, okay na ka din, hi? Dili ko ni mo ubanan din eh. Ha? I mean, 2 weeks ba akong magstay din sa Cebu. Kaya syempre, nasa Mindanao ng trabaho. Sige na, please. Ano lang muna ka na ako for 2 weeks? Okay. Sige. So, mahog na murag live-in mo. Anak, cute. May gusto niya nga masulit ang 2 weeks ng bakasyon din sa Cebu, nakauban ko. Ay, Thank you nga nisugot kang ani ka mustayin ako for 2 weeks. Pero, wa na magpasabot, sabi ka ni okay ko. Mabuhatan nimo ang tanan nimong gustong buhatan ako. Ina na naman gudang imong tanaw na ko. Wala kay Pao. Siya magmusik ako panahon o kahago nga mo ani din eh kung maura na giapas na ko nimo. Kaya kung maura na naasim mo na siya pwede kay kung nabuhaton dito sa among dapit. Clark. Pero ay kabala ka. Nagkasabot ko nimo. I'm sorry, Clark. Hindi ka naman kung gipasakitan mo ang dagan ako mga doubt sa mga lalaki karon. Nakasabot ko siya Mang, please, pasagdi ko nga ipamatuod ako ni mga tinud-anay ang akong tinguha niyo. Clark. Here, flowers for you. Wow, ha? May pa-flowers pa kang nahibawaan, ha? Siyempre, special ka para ako siya You deserve to be treated special as well. Thank you, Clark, ha? Anything for you, babe. Babe? I know it's not yet official, pero gusto lang ko nga muna akong itawag mo. Buot-buot, ha? Wait. Giyon sa masali mo pagkahibawaan nga restaurant nga dili man kataga din eh. Nag-search ko sa internet. Natultol lang ganito ka. Lugar ba din? Believe na gid ko nimo. Oy, murag last week lang ganito murag nagpanaganapak pa. Unya karon murag sabi? Murag lahi naman kay atong pahiyong bining dapita ron Dili pwedeng happy lang ang tao, ha? So happy na ka ba ni Clark? Murag anak gid day. Wow! Wish you luck, day. I hope so. Mayon tag mauni kini day. Malarga na kong balik pa yun sa Mindanao, ma. Pingaon kit ko nimo. Ingon ko, Shania. Basin og imo kong kalimtan, ha? Dili lang ito po. Sure na ko ni mo. Clark. Shania. Clark. Gisukat na di ka. Kita na. Tumaw na. Sunod ako nga ni dadong ko lang ako magginikanan. Aron mamahingan ni mo. Clark. You're the one who never lets me sleep. Through my mind down through my... Ibalik si Clark sa Mindanao. Nagsigil ang gihapon ang among communication. Misalig rasa ko sa iyong gisaad. Og maayo ka ni, kiwa ko niya pakyasa. 2 months after, nahibawaan akong nagbunga ang hitabo namo. Og perti gini yung lipaya nga nahibaw nga nanami umaabot nga anak. Gituman gini iyang saad. Nga dadon iyang ginikanan din sa Cebu aron mamay nako. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Clark og may duha na ka anak. Dini na lang kutob, daghang salamat RMN.
hinigalang kaagi ni Shania nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kita ngayo awit nga nagkalahan Your Love. Your love is like the sun. I love you, Karen. Oh, Junjun. Manay tinuod ka. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Dili man kalisod kong maon dyan kay may itsura man ka. Og, usa pa, buotan sad ka. Kumaw na. Imo na kong gisugot. O, Jun, uyab na ta. Salamat, Karen. Pag-sure ba? Tinuod. Uyab naman ni Karen? Oo, lagi bay. Iyan akong gisugot. Ah, kagunin mo. Ha? Ganun di bay? Dadan mo kung nanguyab na niya. Niya ikaw pagigisugot. Aw, giswerte lang tingali ko. Yahaya ni mo bay ay. Congrats ay. Salamat bay. Hi, babe. Babe? Ako may kitawagin mo, babe? Oo, ikaw. Gusto na ko nga, babe, ang atong call sign. Kana kung okay na mo. Oh, okay naman. Okay, sige. Kana na lang atong call sign. Ganahan ko, ana. Okay lang ka ron, babe. Uwa man, babe. Nga naman unta. Manuro yung tata ba? Kaun-kaun tas gawas. Atong pahimus lang ning panahon nga, uyab pa ta. Eh kung maminyo na unya ta, na. Di na gid na makalaag-laag. Sige. Maglaag ta, babe. June, babe na kong manglaag ta. Ngano nanood pa tayo ng gamayng kwarto? Karon tataod-taod mga laag. Sa'yo mo pa. Mamahuway lang na ta din eh. June. Dadaribi. Apan ako. Ikaw lang, uy. Diri ko. Uy! Ikaw ba? Mamiraman ka, uy! Dugay na ko ng anday nga magkakos ng lawasa, babe. Nakuha gini mo si Karen? Oo, part. Wagin ka ikyas. Buga! Grabihan mo eh. Yung anak mo ginang manag-uya, part. Di man na matawag og uyab kung way mahitabo. Ikaw na gid bay. Ikaw na gid. Mo na ako. Igor gid taon ko sa pag-ingon nini og sana all. Happy? Happy kaayo. Babe, pila na kayo nga nakuha ni mo ang akong pagkababay. Ayaw, bigyan ko pasakit ha. Di na mahitabo, baby. Kay love ta kay ka. Salamat, babe. I love you, babe. Si Kiss ay. I love you too, babe. Bay, Mac. Lain ang ginang atong cashier lagi. Asam di dong usa? Ni hawa na bay kay mo-abroad. Aw. Saan ka diya? Tutok-tutok makaanang bago nga cashier. Guwapo ka sada. Ay. Basi kung saan sa plano ni mo ha? Kung ka diya, bay. Ay na lang tanin mo, John. Kaya kay kunin mo. Basta nagay kay gusto sa babae. Di na ni mulungan. Wala ko na, bay. Uy. Mo-focus na ko ni Karen. Uy, nga mo nag-cashier sa trabaho ano kong barbershop, oh? Nagtindog-tindog. Hi. Nadailan ka na ko?
Nahibaw ko nga barbero ka sa akong gitrabahoan, pero wag ko makaila sa imong pangan. Junjun. Kim. Mo pa ulit na ka, Kim? Oh, Asa man ang inyo, ha? naraman din sa unahan. Ako na lang kang ihapit, kay paingmom sa kong pa uli. Ay, ayaw, uy. Basi magbugnuan ko si mong asawa. Asawa ko taon. Wag ko'y asawa, uy. We, tinuod. Lagi. Sige na. Mura man ninuong kag dili ka uban sa trabaho, uy. Sige na lang, uy. Uy, ikaw ba? Naarami nagkakita ninyo ni Kim? Ha? Haha ka pa. Na nagkakita ninyo, oy. Nganiang ka si Kim si mong motor. Sabi na, nagubay nga. Kauban naman sa trabaho. Ay, lagi. Unya kung mahibaw si Karen, nga nailaing niyang ka si mong motor. Faktay ka. Di mahibaw si Karen kung way mo sumbong bay mat. Abi na ko, di ka mo kuyog na ko sa pagpanghagan na ko ni mo nga mga unta din is gawas. Isali ka naman ko nimo. Kay gawas ka kauban tas trabaho. Buutan sad baya pa. Salamat, Kim, ha? Huy. Noon sa ka, uy. Nitutok ka man gud nako. Gigupahan lang ko ni mo. Taga di ang imong uyab, Kim. Wa man ko'y uyab gud. Ha? Ugtarong ba? Lagi. Naay nang uyab nako sa una pero wato na ko pansin na kay nag-eskwela pa man ko ato. Nga sa ato pa. May chance pa di ko ni mo. Junjun. Basing makaingon ka nga presko ra kay ko, ha? Gusto lang ko mahibaw ka, Kim, nga special ka para nako. Og nahibaw ko nga gugman ni akong gibati. Jun. May paglaong ka ko, Kim. Baka konsult kay ko kung maingon kong wa. Kung maingon kong wa ko'y gusto ni mo. Ganahan masab ko ni mo, Jun. Nga sa ato pa, kita na. Oo, Jun. Yes! Salamat kayo, Kim. Kim. Bay, daghan na bang naibaw din hing uyab mo ni Kim? Ganun day, bay. So may problema anak nga. Ulitaw mo ko og dagas, Kim. Pero wag ka mahadlok. Nga maibaw si Karen si mong gibuhat. Ganun mahadlok man ko, bay. Ubuwagan ko ni Karen. Napunod sa skim. Bay, Jun. Babe, Babe. Nanawag li ka. asa di karon? Di hasta trabahoan. Nga naman. Naibong man gud ko nga wa nakapakita na ako diri. Busy kay ko, baby. Dagan kayo mga customers. Gabiin na gani ko. Muli. Mao ba? Sige lang, babe. Anaulaw niya ka na ko kung may time ko. Sige babe. Amping. O sa man, manuroy ta o ako na kang ihatod sa inyo? Sa'yo pa man. Manuroy lang sa ta. Sige. Ato bang, may kay tawran taga kinamit. Tinuod yun ang ako na sayran? Nga na kailangan gikabuangan? Babe? Babe? Di ay babe ay! Kinsa man ka? Anong gitaparos pa ni Mas Chunchoy? Iya kong uyab, day. Mao di ay! Mao di wala ni magpakita ni akong tawhana kay nana din nagipuli na ako. Unsa? Alam, Mika, sorry kita ayo. Wa ko mahibaw nga may uyab da inis Chunchun. Wa kay sa, Mika. Kining amaw nga dako, may sadaan ini kay dili makontento ko sa. Sa iluwala ko, babe. Ayaw pag may babe na ko, kay naglagot ko nimo. Sa iluwala ko ninyo. Usaon magud. Parehas mo tamong gihigugma. Parehas nga gihigugma? Og nagtuo ka nga mapasaylo ti kasi mong gibuhat, ha?
Wa ko mangandoy og lalaki nga daghan og naong maong magbuwag ta. Lukon ta ni mo eh. Oh. Buwag eh. Total. Di apa ba scheme? O nagtuod ay ka. Hindi sa ko makigbuwag nimo. Ha? Makigbuwag sa ko nimo, Jun. Kaya wa ko magkinahanglan og lalaki nga mangingilad, lalaki nga dili masaligan. Inuo ko. Parang kailan lang lalaka. Tungod sa akong gibuhat, nga nagdubli-dubli kong uyab, ang nahitabo, wa na gininuod ko uyab, kay ila mo kong gibuhagan. Sa mga lalaki nga minaw karon, ayaw mo panundong na ko ha. Kung makauyab magani mo, focus gid mo sa inyong uyab. Ayaw na mo pangitaglaing. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Junjun nga taga Iligan City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalaan, Sana Dalawang Puso Ko. Ang mong kaagi gibawatan o duwas sa radyo ni Ricky Persuelo garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong I love you, Jen. Richard. Ano yung tinuod, Jen? Mauwang ko nga musulti ni mo ini kay basig masuko ka na ko. Pero ako ra masugod ang magantos kung ako ni pugnan. Maog yun. Mas tinot pang kitong ipahungaw ni mo. Mo lagi. Unya, may chance ka ko nimo. Nga nung mulimod man ko no, ang tinuod, ganahan sa ko ni mo, Chart. Kung mao na, uyab na ta? Oh, Chart, gisugot na ti ka. Salamat, Jing. Pero, mag-amping lang kita ha. Kaya di man ko gusto, good. I mean, ang akong ate, dili gusto nga mag-uyab-uyab ko. Kaya ang iyang gusto nga, muhuman man ko sa pag-eskwela. Ay, kabala ka, Jinky. Kay, di masagan ako binuangan. Kay gusto sa ko nga, mahuman sa kong pag-eskwela. Kay gusto kong mahimong siman. Congratulations, anak. Salamat pa. Congrats, Dong! Congrats daw, Richard. Salamat ninyo, Day, Inin, o Kuya Junjun. Salamat kayo ninyong tanan sa pagtabang nga nakahuman gyud ko sa kong pag-eskwela. Chart, congratulations! Jinky, salamat. Pa, Day, Inin, o Kuya Junjun. Ang ako dayong uyab si Jinky. Oh, ang gwapo mo dahil kag uyab dong. Salamat ito. Hala, pading kamot nga makasakay na yung kagbarko. Aron magminyo ka. O magkakita na dahil gusto kong apo. Ay, kabala ka rin, Richard. Ako'y kailang nga mutabang ni mo. Aron, makasampa din ka. Salamat, Kuya. Ha? Makasampa na ka? O, Jink. May noon. Basig karong si Manaha makasampan ako. Ikaw ba? Pag binutan din niya kay iniguli na ko. Magpakasal lang ta. Sige, Chard. Magpaabot ko ni mo. Mingaw sa trabaho ka. Pero sige lang. Ako lang giding atusong. Pa! Kumusta naman ka niya? Okay na dong. Unsa may lingaw ni mo diha pa? Niya, kalingaw yapon kong daro.
Hunungin lang ka ng imo pagdaro pa eh. Total, naman ko ipadang nga kwarta. Hindi sad pwede dong. Exercise biya din ako. Ah, sige. Basta, ayaw lang pala biog hago pa ha. Oo dong. Unya, kanus amaday ka magminyo. Iniganaon ako sa barko pa. Magminyo dayon mini Jinky. Magalitan man tani mo, uy. Di kalit lang kaguli. Oras naman nga, pakanaugo namin sa barko. Maong, didiretso din ko din eh. Kumusta naman ka? Niya, mingaw na kaayo ni mo. Parehas dita. Panganda ma. Saan sa? Magpakasalta sa di pa ko mubalik og sampa sa barko. Sure ka? Ura kay. Atong hikayo ng atong papilis. Kay ako sab nga pahibaw unang akong mga kaliwatan nga magpakasalta. Mubalik na ka sa sunod semana sa imong trabaho. Uday. Pero muadto na ta ni Papa sa di pa ko mubalik sa akong trabaho. Oh, sige. Uy! Kamu mong gudain ni, Dong Richard. Dahil Jinky. Kumusta man ka ba? Kumusta man pa? Ani, okay ra. Wa man ka magpahibaw. Uy nga, muanhi mo. Sorpresa ning amo pa. Arimi mo masko. Maayo hinoon. Abi ninyo, lipay kay ko nga niya mo. We wish you a Merry Christmas. We wish you. Unya pa, manaman ang Pasko. Mubalik mo siya ha? Na, sige, nak. O, salamat kay sa iyong pagduaw na ko, ha? Pa. Kung ato na ka sa Mandawi mo puyo. Di lang ko, nak. Mubo kay tagpananawan ng syudad, uy. Mas nindo pinisubukid kay presko ang hangin. Sige pa. Muduaw lang niyo ko ni mo din kung makanaog na sa kusbarko. Dong, tabaga ko na yung cellphone, be. Kanina rin kinasakit pating. Kasi ako galing nanawag. Hello? Hello? Chard? Kitsa mo na eh. Si Maring imong ngangod? Hoy, Mari. Oh, day, sa may mo tuyo nga, nanawag mo ka. Kaning Chard, si Papa ba? Gitakigag maayo. Unsa? Day, dadadayon na yun si Papa sa doktor. Kay, muanhar ko niya. Sige, kuya. Nga naman, Dong, sabi na po. Gitakigan umayos, Papa, day. Mupauli lang muna ko sa probinsya, day, ha? Day, Mari, kumusta si Papa? Ingon ang doktor nga, na-fluid ang iyang baga ug may kagaw pod. Ni Ari pa man kauwi nga. Daaman si Maring makaatiman ako. Uban na lang ako din pa, o pila ka adlaw. Pero og manawag tong taga-opisina, si Marina ang muatiman nimo, ha? Na, sige. Inom gid si mong tambal pa, ha? Kinahanglan nga mamaayo ka. Kay gusto ka pa namong ikauban sa taas ka panahon. Oo, Dong. Ha? Mubalik na kag sakay sa barko? O pa, nanawag na lagi ang taga-opisina. Na, sige. Amping siyong pagbiyahe, nak. Ay, pagpakiligon pa. Oo, anak. Dali aras panahon eh. Palang ibaw nga, di na sa kuslawd. Kumusta nung kas Papa? Si Marim din nanawag. Hello, Maray. Chard, si Papa ba? Di naman makaon. Bisan mo inom og gatas sugad kahapon.
Unsa? Ihatag ni Papa, be. Magigsulti ko niya. Pa. Pa, di naman ko na kamukaon, og dilipod ka mo inom sa imong gatas. Ay, ayaw, ana pa. Di ba ka gusto nga mag-guol ko kay di ako slayo. Kaon na ha, og inom sa daog gatas. Anong kamo dilugmayo pa? Kaon yun og inom sa imong gatas. Tabangi ang imong kaugalingon. Dong. Mare, imply gatas bigay, minom ko. Kana pa, kana. Kaon yun ba ha? Bahala og gamay lang gud. Basta masulan lang imong tiyan. Dong. Sige ba? I love you ba? Ha? Unsay atik-atik? Atik-atik na ni Papa Chard. Nagkanuhay apik ang tingog nga nag-exulti ni mo. Unsa? Paingon-ingon pa siya nga. Timpla siya o gatas sa ako pero huwag yapon siya mainom. Kinuo ko. Kung paminawon ni mo si Papa, ligon kay siya nga ika-istorya. Kay dili siya gusto nga magkuol ka. Pero ang tinuod ko luya na kay si Papa. Ikalay bahala ni Papa Maria, ha? Ulog-ulog lang. Ang importante nga mukhaon siya. Aron malugwayan pa ang kinabuhi sa atong amahan. Buntag naman day. Kumusta naman ka sa Papa? Ako tawagan si Marie. I-chat si Marie. Chard, wag na makaya ni Papa ang iyang sakit. Patay na siya. Kinuha ko. Wag na hanggang patay na si Papa. Mura kog mabuang sa kung nasayra niya itong higayuna nga patay na nga akong amahan. Sa pagkakaroon, igo na lang ko sa paghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Richard nga taga Barili, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan, Dance with My Father. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-klasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagaw. I-address lang ni ining Tolomanon, handamanan sa Sagawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Umaga ibada sa Handamanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag